Nindot kayo ang saad ni Jesus ngadto sa mga apostoles. Na-trigger ang maong saad tungod sa reaksyon ni Felipe, ang usa sa atong gi kuan karon, gi pistahan niya. Unsa may iyang pangutana? Ningon siya, "Ipakita kanamo ang Amahan ug igo na kana kanamo." Kasagaran nato, murag lipay gyud kaayo ta kon kana bitang sa atong vision, pananglitan mga charismatic na ay prayer meeting nya, inigpiyong sa imong mata, mura dayog makita nimo ang Ginoo. Kasuway mo ana nya, ato day nang ipanabi kay sus, ninduta gyud sa akong feelings, kita jud ko Ginoo, hayag unsa pa nato mga testimonya, labi na gyud panahon sa LSS na daghan kitag makita diha ay mga kaba-kaba, mga suga, mga anghel nya, lipay kay ta ana. Kana ganing naay mga pista sama ng pista sa Fatima, pista sa mga dagko nga mga inilang mga santos niya, moingon dayon ta, "Sus, nakita ginako ang adlaw, misayaw, misayaw ang adlaw." Nya ko, sus, kanindot gyud, blessed kay ko kay nakakita jud kong nisayaw ang adlaw. Ganahan kay ta ana, no? Adi mo ganahan? Oh, ganahan kay ta ana. Anang naay mga healing mass nya, makakita gyud ka sa niduol ngadto sa healing person or healing priest ba nga nag-crutches ana or nag-wheelchair nya, giingnan dayon sa healer nga tindog, ni tindog nga gibiyaan ang wheelchair, pakpak kita nga maayo. Praise the Lord, praise the Lord ana yun. Ganahan kita ana. Gani mamakpak man gyud mo kanang naay mo testimonya diri sa tubangan, mapari man or malay nya, moingon din siya, "Stage 4 cancer ko, declared as mga doktor niya, naghimo ko nining 2000 Hail Marys. Paghuman gyud sa 2000 Hail Marys, akong gibati nga murag bigaan akong lawas niya. Paghuman, pagpa-check up nako, cancer free nako." Allah, pakpak gyud ta. So ay mo na wa mo iklaro. Nindot man na siya, nindot kay na siya nga experience, pero ang gusto ni Kristo, matud pa niya, kana bang mutuo ta nga kung makakita gani ta niya, nakakita na tas Ginoo, nakita na nato ang Amahan, nakita na nato ang Anak ug nakita na nato ang Espiritu Santo? Ug kanus-a man na mahitabo nga makakita ta sa naong sa Ginoo? Una, kanang naong sa imong tupad, image and likeness of God na. Kana bang inikakita nimo anang imong tupad, makakita unta ka, makarecognize unta ka nga mao ni naong sa Amahan, mao ni ang naong sa Anak, mao ni ang naong sa Espiritu Santo, kay image and likeness of God ni. Gilingi ay mong tupad na pangutan na kita ka Ginoo diri nako, na nakita kas Ginoo diri nako, aron moingon na imong tupad, "Yawa ang nakita nako." Unya kay naa man nato ang gitawag og pagtuo, bisag unsaon pa na og buling-buling, sama anang mga antik nga mga pictures or mga rebulto, bisag masunog pa na, muingon jud ka, "Ayaw, balaan na, kay ang karaan na nga San Vicente Ferrer nga image." Insa bulingon naman kinig naong nanga wagtang namang kuko ani, ang mga tudlo nga nag-ana na bali naman ang ilong, nga pungis. Ayaw, kay karaan, karaan, di ba? Makarecognize gyud ka. So dunay panahon nga kanang imong tupad mubati ang naong ana, labi na gyud matiguang na. Pero naa gyoy makapabati sa naong ana, labi na gyud makasa na na. Kana bitang imong asawa nga gwapa kayo, nya paraygon kay tanan, nya takulahaw lang, imong nasakpan nga gihuong dahil ni pare. Ikaw ba na unsa imong makita sa imong asawa? Luod na kay naong, lami kay luokon, laming patyon. Nya ikaw sa diay didto sa diay kas mga prostitute, sige sa diay kadtong luok-luok sa didto, igkasakop sa asawa, kaluod nimong animala ka. Ah, di ba? Dai panahon ingon ana, pero ayaw palipat, nabulingan lang na o gamay. Pareha ang mga kuan ba, kanang mga sundao mag camouflage, magbutang-butang diri, kana sa gong manguan mo, kanang mo present bitaw mga sinulog ana, di ba? Buling-bulingan man na, pero maka-recognize ra gyapon ka, ay si kuan man ni ana. Mangita jud kag paagi mailhan nimo mo na inig kakita nimo sa imong asawa nga gikabit na sa inyong kumpare or ni pari ba, si pare ba or si pari mo ini kabit, ayaw gyud palipat, ingna gyud, image and likeness of God gyud ni. Nya kung imo na nang makita, mahimo na kang magsasangyaw sa Ginoo. Nya unsa may imong isangyaw? Unsaon paghigugma ang Ginoo. Love God above all. Pagpakamatay para sa Ginoo. Muna kung asawa ka nya imong bana nangabit, na bulingan, ingna, "Pakamatyan ko ni, dili ko ni biyaan, kay kahibaw ko nga siya gyapon ang image and likeness of God." Ah, di ba? Awa mo makasabot. Ayaw na pangita nga mudanag ang langit, nga mosayaw ang adlaw, nga naa pay milagro nga ang imong bana mobiya sa kabit. Ayaw na pangayo ana. Ang importante nga bisag na bulingana siya sa iyang pagka makasasala, di unta ka malipat nga that person remains the image and likeness of God. Ug mao nay gibuhat sa mga apostoles. Mao bitang nangamatay sila, martyrdom, kaning gapuwa man ta. Kay bisan ang naglutos nila, bisan ang nagsigig paningkamot nga patyon, ug bisan gani ang aktual nga nagpatay nila, ilang gihigugma. Nganuan? Kay nakita nila nga image and likeness of God. Nya kay ang God man mo'y nagbuhat nato, ang God sad mo'y mopatay nato. So og patyo na sila, moingon ra gyapon sila, "It is God who killed me and I will not refuse." Ang Ginoo mo'y nagpatay nako kay siya man sad mo'y nagbuot sa akong kinabuhi. Mo nang di gyud sila mo atras. Sige. Lingi ay mong tupad. Ingna gusto kang or okay ra nimong magpakamatay para nako. Ingna kan. Sige na. Oh, wa mang lingi. Pagpakamatay, mo bitaw ang mga apostoles gitudluan sila sa Espiritu Santo nga manglakaw sa tibuok kalibutan. Yang mulakaw ka sa tibuok kalibutan, magsangyaw ka, naa man dili makauyon. Nagi di makauyon, mukontra gyud. Sama nako dinhi, gipadala ko dinhi sa Ginoo para mahimong parish priest. Di man tanan nakauyon ako. Bisag purti na nakong paningkamot nga mauyunan, ako palang naong daghan na kaayong di kauyon. Ang uban gani kauban ra sa nako dinhi sa parokya. Ang uban kanang magsigig simba kada adlaw, naahat na lang ba sa sus og doon na lang gilaing simbahan nga duol-duol sa amo. Di gyud ko ganahan ng musimba aning parian eh. Pero angay ba na nakong ikahiubos? Angay ba na nakong ikaguol? Dili oy. Nga naman, nakita gyapon nako diha ninyo ang larawan, ang naong sa Ginoo. Kusmod lang. Pero naong gyapon na sa Ginoo. Manglibak lang, pero naong gyapon na sa Ginoo. Mangdaot lang, pero naong gyapon na sa Ginoo. Di ba? Bitaw atong mga kauban dinhi ingon, "Pader, gidaot na sad ka. Kalami gyung patyon." Ako, "Oh, buang ka diha. Magpa-impierno ka tungod ana." Siya, "Wa ka kabasa, wa ka kabasa." Nako, "Oh, di ko mobasa eh. Gano gud taong basa ko ana." Nothing gonna change my love for them. Ana. Kaya, kinahanglan pa din ng lalison nga natural man gid na. Si Kristo gani gisalikway og gipatay, ang mga apostoles Felipe og James gisalikway og gipatay. Ka mga buutan adto nila, wara kustom mo is kumingking sa kabuutan nila eh. Nya ako na noon mo insist nga kinahanglang daygon gyud ko. Naabtay asawang ni duol nako, hubag kay mata siya, "Pader, dako kay kugsa." Nga naman? "Nakapangabit ko, natintal kog lalaki." Nako, "Nya karon, pader, ang akong bana hapit kada adlaw mo iyang balik-balik og sulti, pero dugay na to, pader, uy, gibasulan ko na gito, pader. Mura kog hapit tala ko maghikog tungod atong akong sayop. Nya ang akong bana, pader, sigihan ginyag balik-balik." Kamo ganaon mo mga asawa kanang madalinas man jud ta usahay. Nya punayan gyud balik-balik. Nya ang iya bang bana purtis ang pangabit. Nya inig-ingon niya nga, "Nganong imo man nang gibot? Ikay naguna-una aning buanga ka. Anaon? Natakdan ko kagaw sa imong sala." Anaon kuno siya. Hast apit tanan dadon pag ikunong kabit ka nas ila ay kuang kuan da reklamo-reklamo kay bunga nis imong kagaw. De ikaw, sugot ka na, asawa. Hilak in taon siya. "Gusto na kong maghikog, pader, kay perti na gini na kong hugawa." Nako, sa mata tingis imong bana nga utro sang hugaw, hugaw na ka. Pero ayaw tuo niya, kay sa matas Ginoo, ikaw karon ang pinakalimpyo. Naghilak ko katungod sa imong sala, gitawag nag remorse of sin. Mo na'y tinuod nga paglimpyo sa imong kalag. Kung wa na makita sa imong bana, ayaw na lag pamugos. Ikaw na lay tan-aw nga ang imong bana naong gyapon nas Ginoo. Nya tamparoson kas imong bana, ing na gitamparos kos Ginoo. Nya kung ingnon kas imong bana, "Hugaw ka kay nangabit ka," ing na gipahinumduman kos Ginoo. Siya, "Hala, kanindot ana, pader oy." Nako, "Sige, uli na ngadto haron mo lagom na sa nang naong nimo." Malipayo na siyang moatubang siyang bana kay nakita naman niya ang image of God. Nya kung dunay iyaw-yaw iyang bana, iya mang ingnon, "Gipahinumduman kos Ginoo." Mao na musaway mo nako, moingon mo, "Ah, kanang pariya hingwarta man na," mingon ko, "Giwarningan kos Ginoo." "Ah, kanang pariya daw man na," "Gitudluan kos Ginoo." O, di ba? "Ah, kanang pariya bati man nagnaong," ningon din ko, "Giilad sila siyawa." Ah, ngano man, suway tutok, di ba ma-develop ka? Suway. Ah, natog ka sustenir ba ka? Oy, ma-attach gyud ka, magsige na kag ingon, "Pader, picture, picture." Ah. Inigingon ako, "Mubiya na ra ba ko dili?" Hilak dayon ka. Ay, mos-mos tanong ka diya siyuta. Perti di mong saway sa una niya karon abi kay balhino naman ko, hilak-hilak dayon ka diha, hilas biya nimo. Uy, balhino na ra ba ang atong assistant parish priest, Father Arnel Ponce. Ugma na siya nato ihatod ngadto sa Kolonya Tuburan. Mahimo na siyang parish priest. Ah, pakpak. Yes. Nya karong gabi eh, natay misa niya alas 6 atong isod sa alas 6 mo nay atong despedida mass parang Father Arnel. Nya ato sang i-welcome anang misaha ang atong bag-o nga assistant parish priest, si Father Floredo Rosales. Iya ra sa nang classmate nya, pulos na sila nako mga estudyante sa seminaryo, pero mas buotan pa sila nako. O panimba mo ha karong gabi eh. Nya ako mong gihangyo, apil na mo mga online parishioners nga ato sang tagaan sa Father Arnel og pabaon ba, pabaon. Ah, isag pila lang gud inyong ipabaon financial kay lisod-lisod tong iyang parokya kay wala pay simbahan. Ang kapilya mao ray gihimong pura sad sa una dinhi ba, ang kapilya diya mo'y gihimong temporary nga simbahan. So magtukod pa siya simbahan. Ang nakaapan lang, ang nakanindot lang kay naay yuta nga gidonate nga mga 5,000 square meters. Kita dinhi in town, purti na tong pamalit. Kay gamay ra kay tag lugar. Pero okay na, no? Atong iampos Father Arnel niya. Panghatag lang sad mo kay ang iya kunong unahog himo didto ang kural. Mangural sa ni Father Arnel. Dito, mao may desisyon sa mga tao, kuralon usa para maklaro asa ang yuta, pero butangan og agianan, sabiasan mo eh kanang kural kuan man na doon naman sa positive ang kural god identification, sa dapita ang boundary nya, human sad protection nga dili magbinuang ang mga tao nya, third, paghatag og security sa mga tao nga manimba, no, ana mo na ilang buhaton, pero dili na pag reject og mga tao. So mo na ato itabang na niya aron makapangural siya didto o kung pwede makatukod na siya sa iyang simbahan. Adto na tingali na siya dito mamatay, okay ra. Then sila si Felipe nagtukod og simbahan. Matod pa ni Jesus, bisan unsay inyong pangayoon sa akong ngalan, basta gapuyo lang mo nako sa akong pagtulunan, ako ginang ihatag ninyo. Muna diri sa atong unang pagbasa, si San Pablo nga manglulutos sa Ginoo nahimog yung apostol ni Kristo para mosangyaw ngadto sa mga dili Hudiyo. Nganong nahitabo man to? Ang gipanglutos ni San Pablo nagpadayon sa paghigugma niya, nagampo nga unta ang ilang mga kaaway makakita sa Ginoo. Mao to ningon si San Pablo, nakita siya sa tanan nga nagsunod kaniya ngadto sa mga 500 kabuok nagsunod niya, nagpakita kining Kristo nga nabanhaw ug sa katapusan nagpakita sad siya nako bisag dili ko angayan nga pakitaan. Mopakita ginang Ginoo. Unsa may ipakita sa Ginoo? Ang iyang divine inspiration. Kana bang madasig ka pagpadayon bisan pag naa kataliwa sa lisod nga sitwasyon. No, na karon dinhi lisod-lisod man gining pag-raise og kwarta para pagpahuman anang atong kumbinto, pero inspired kay ko nga kada adlaw naagi mo palit labing menos usa ka slot. Oh, nya ako sad inspired sa ko nga kada semana makapalit gyud kog labing menos 5 ngadto 10 ka slots. Kay naa man jud ko'y income sa akong dupa-dupa. Inspired kay ko ana. Kamo, inspired ba mo nga labing menos makapalit gyud mong usa ka slot kada semana? Niduko manoon mo na unsa. Ah, depende na ninyo magsunod mo sa Ginoo. Ah, mao gini may tabo. Ah, napayampo nato kanang atong giabangang yuta, bayranan sa na nato. Nagkasinabot nami pero wala pa'y siguro. Pero tungod kung kita magsunod sa Ginoo, mabayran ra gid na. Ah, nya lisod-lisod baya ang term of payment nga gihatag sa mga tag-iya diha. Ani sa ko, og imo gining ihatag, Lord, mabayran ra gini siya. Og dili sa nini mo ihatag sa simbahan, aw, wa gi mo abot nga grasya para pagbayad ani. Do you think in 6 months makabayad ta diha? Mao may gihatag nga kondisyon in 6 months. Nya ang ato dihang bayronon dili mo ubos sa mga 66 M. Mangita mo og 66 M in 6 months. Lisod mag imong palit og unom ka slots usa ka buwan. Pero angay ba ning i-discourage? Dili oy, inspired tani. Kay mopakita ra ng Ginoo sa iyang makaluluwas nga gahom, kay matod pang Kristo, bisan unsay inyong pangayoon sa akong ngalan, pasabot para sa simbahan nga iyang gihigugma, ihatag gid na sa Ginoo nato. Muna sugod karon. Luhod na mog maayo, labi na mo mga 2,000 Hail Marys. Mag 2,000 Hail Mary ba mo karon, ingna, "Lord, Mother Mary, makakita ta si Father Siano, makapatid untas Father Siano og 66M para mabayad diha." Ano? Ako lay patid-patid. Nya ato sang iampo ang mga tag-iya diha nga makakita sa unta sila Ginoo sa ilang kinabuhi. Dili lang ang ilang makita nga kanang ilang yuta para ra gyud bayaran, kung dili makita sa bunta nila nga kanang ilang yuta gamiton sa Ginoo. No? Nindot kayo. Basig moingon na lang sana sila nga, "Ah, sige na lang, Father, ay na lang ng 6 months oy, 6 years na lang." Oh, ingon ko, pwede na mo mga matay. Oh. Pero di ta mo atras ana. Pero Ginoo man magbuot. Pwede sa di kaugma mo ingon to sila, "Ay na lang, Father, ay na lang idayon na nami buyer. Nya ugma nami magpinirmahay." Ah, okay ra jud kayo. Di ba? Moingon ta, God is good. Kay na sila'y magamit nga sufficient amount para sa ilang kinabuhi. Basin pa di ay sa atong pagpaubos kadtong nipalit nga buyer, iya ding i-donate nato. Oh, di ba? Pakpak sad ta or iyang siradan ang tanang daan haron di na ta maagian. Pwede sad gitawag nag persecution, giagian pud na sa mga atong mga apostoles. Pwede sa kang makapalit diha, maghimo siya diha dakong business aron disturbuhon ang simbahan kay usa sad siya ka kontra sa simbahan. Pwede sad aron di kita din himahimutang nga magsige na siya file og kaso nga kinahanglan wala na mo'y trumpa diha, wala na mo'y kampana nga mobagting kay that is public disturbance. Di na mo kusgon ang inyong tingog kay madisturbo ang ako diring property. Oh, pwede sad. Kana bang mabaligya na nila sa mga taong kontra sa simbahan. Mura ba na daghan kay kwarta ang kanang kontra simbahan? Mura ba na ay bilyon-bilyon? Kita galisod mangitas thousand. Posible sad ug mao na sad ng panahon na nga sukdon ang atong pagtuo. Makakita bagyapon tas Ginoo ni anang sitwasyon na. Nya moabot ang panahon nga ang pari dinhi patyo na, hulgao na tungod nila kay maghimo sila dihag community nga anti-church. Pwede. Pwede kay na. Ano, mga discourage man mo. Ako lang ning gisulti kay nahitabo ni sa kinabuhi sa mga apostoles. Pero angay batang ma-discourage? Dili. Padayon. Padayon. Mao ra gyud na siya giingon ni Kristo kay ang tinuod nga simbahan, ang tinuod nga lugar dili kining atong mga yuta nga gipalit kung dili ang langit. Kini mga timaan lang ni nga gusto tang mupuyog langit, mao nang namalit tag yuta. Gani didto gidonate man ganing 5,000 square meters. Nya kita dinhi ultimo gani nga 1 meter ato ng bayran, purti pag yung taasa sa libo-libo pagyod. Pero kana naa na siya sa grasyas Ginoo. Di na nato ikumparar kun dili daygo nato ang Ginoo kay makapalit man sad ta. Ah, di ba? Ana na siya. Nya lingya imong tupad ing namutabang kag palit. Ay, klaro gyapon eh. Sige na eh, manindog na ta.